Puyan, kinabuhian niya eh. Ako lang ni buhaton para sa pamilya. Napod ako mga kauban diri oh. Grabe ka mga abusado. Pero sige lang. Buhaton lang ko ni para sa pamilya. Ayat, sige na po. Ano sinyo nga po ito kay trabaho sinyo. Oy, sige. Pagiras kitong lawas ba? Lamig kayo. Ay, kalamig. Ay, lamig kayo do. Puro isa sinyo ro. Hoy! Hoy! Bagong hire! Igid maminaw oh! So kay gisaligan ana niya ba? Hoy! Oh shit, not good. Luwag yun namin oh. Di ka maminaw? Labayon, be! Sige pre, yung igang ulo pre, kana! Okay, kasakit! Amigo lagi! Tira ni mo! Ay, pre, igugin mo eh! Nang labay man mo! Sino ang labay? Natagakan kaglubi oh! Pero oh! Nahulugan makaglubi! Pero puro ano? Unsay lubi? Nakapalakatahan man ganin niyo. Pre, nangisog! Sukol siguro niya eh! Aw gahi ka, karon ka. Karon jud karon. Ay, Dahil? Bilyon, be. Ayoko. Ano ba? Okay. Iwakli ko ba? Gay, iwakli jud ko nimo, ha? Oh no. Abusado na din kayo sila sa ako ba? Pusay! Sabatay, luwata! Ha? Usay bukod pasabot ni mo? Anak ko ba? Ang tabati, kitog-daog! Gang, ato sa kay kitog-daog to. Sige. Boy, nako! Mura makagbunggol. Ha? Huwag ka balo! Ito may bataan ni. Hoy, naunsa man ka? Naunsa man ka? Ginapay kong lubi, tulak mo diri. Yung ano din lang prinsipyo diri. Gayag di magkumpag-ong trabahante. Ilang bulihon. Kinsa may nagbuli nimo? Kaya ato ang i-report. Walay lain. Kundili si Senior o si Arnel. Luuyan nimo eh. Asa mang isa ka sinilas nimo? Ila man tong gilabay. Na, puwerte gid nimong luuya diri. Tara. Busing! Uy, busing! May hapon dia! May nga po dyan. Oh, may hapon pod. Kumusta yung trabaho? Dako kay migagi busing. Okay kayo, gay, busing. Limpyo kayong agi na mo. By the way, ako'y pailan nyo sa akong anak. Nasa likod.